Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Mga igsuon, atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Niya atong iampo padayon nga unta pinaagi kaniya makabot sa katawhan ang kalinaw o kahiusa isip mga anak sa Dios, mahunong na unta kining kagubot o kining gubat tali sa mga nasod labi na sa Russia o sa Ukraine. O ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nga hatagan unta sila sa Ginoo sa kahusay, kalinaw o maayong panglawas matag adlaw. Karon sang adlaw ato sang pagahimuon ang atong Children's Congress. Ubay-ubay na silang naas gawas nya ato lang gi-cancel ang atong 12:15 na misa alang sa kalampusan aning atong Children's Congress. Atong iampo nga maayo unta ang kahimtang sa panahon o magmalampuson kining maong kalihukan alang sa atong pag-umol sa mga bata sa ilang Kristohanong mga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Hinumdumi katawhan sa Israel. Ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini sa inyong kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga ilhanan, ug ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini dinha sa haligi sa pultahan sa inyong balay ug diha sa inyong mga ganghaan. Sa dihang dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob, nga ihatag niya kaninyo dapit nga daghag maanindot nga syudad, nga dili kamoy nagbuhat, kansang kabalayan, puno sa mga maayong butang,
nga dili inyong hinaguan, mga atabay nga dili kamoy nagkalot, mga parasan ug kaulibuhan nga dili inyong tinanom sa dihang mangaon ug mga busog na kamo. Ayaw gayud ninyo hikalimti ang Ginoo nga maoy nagkuha kaninyo sa Ehipto, diin naulipon kamo. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lamang ang alagari. Gamitan ninyo ang iyang ngalan kun manumpa kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong maluluwas. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. Diyos ko, akong bato nga dalang panan, akong taming kusog sa akong kaluwasan. Akong bato daygon unta ang Ginoo. Mituaw ako, naluwas ako, gikan sa akong mga kaaway. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. Nabuhi ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw ang naghatag og dagkong mga kadaugan ngadto sa imong hari, ug nagpakita og kaayo alang sa imong gidihugan. Kang David ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Gigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kuso. Ang Ginoo manaa kaninyo. Para usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus miluhod sa iyang atubangan ug miingon,
Sir, kaluy in taon ang akong anak. Patulon siya og nagantos pag-ayo og tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo og sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo. Magsigi na balang akog uban-uban ninyo? Magpunay na lang akog pailog ninyo? Magpunay na lang akog or dadang ari ang bata o gimanduan ni Jesus ang yawa og migula kinigikan sa bata og naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Hesus ang mga tinun-an og nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag gidakon sa usa ka liso sa mostasa, makamando kamo niining bungtura, balhin didto og mobalhin kini. Makabuhat kamo bisan unsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gihisgutan sa unang pagbasa nga gituman gid ni sa unang mga katawhan sa Israel, matud pa ni Moises nga hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo og ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag og kusog. Nya ayaw ninyo ni hikalimti. Matod pa niya, iya pamanggani yung gi-emphasize nga itudlo kini sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay o magpanaw kamo o sa dayo na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga ilhanan o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi, sa pultahan sa inyong balay o diha sa inyong mga ganghaan. Mao ni ilang gibuhat sa una sa inyong paminaw. Mas maayo sa ning gamito na to karon. Kana bang maglakaw-lakaw mo, nakabaligtos ni sa inyong agtang, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Nya ipamutang na ninyo ngadto sa inyong mga haligi, mga pultahan, unya inigdayong katog, ingno na sa ninyo inyong anak o ang inyong tupad o katog, higugmaa gyud ang Dios ha, sa tibuok mong kusog, kalag, sa to. Limot na manoong ko. Kasing-kasing. Ana, ninduta ka no, kung ang mga bata ba magtubo, nga pirmi ginang naa silang huna-huna, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Pagka ninduta gyud ka, nya mamemorize gina nila ba? Pero si Jesus pag abot na niya, iyan ning gipunan the greatest commandment. Mao bitang ipahinumdom gid ni kanunay the greatest commandment. Ug unsa man na, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog. Nya dayon matud pa niya ang ikaduha, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kini tingali mo'y atong isigi og hisgot, isigig pahinomdom. Nya kamo mga ginikanan, mao ni ang inyong himuon.
Nya mga katikista, mausad ni ang atong itudlo sa mga bata. Mga bata dias gawas mura na mga gansiyang. Tudloi gina sila, pamemorize gina kanunay unsa may the greatest commandment of God. Ikaw na ba? Kamo ko na isulti. Unsa to the greatest commandment of God? Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok bong huna-huna, kasing-kasing, kalag og kusog, og higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Very good children. Wagin mo ka memorize. Nga naman, wa pa man nato masigig balik-balik, pero sige, balik-balik yun. Testingin ninyo karon usa lang ka semana, gikan karon hangtod sumad Sabado. Nga kanag yung mahisgutan gid ninyo ba sa inyong mga anak, sa inyong kaubas balay, nya inyo ning ibutang og papel, isuwat or i-print na uso naman ang print sa computer, i-print ninyo, ibutang sa pultahan, ibutang sa inyong mga bongbong. Ana? Unsa ka? Nindota ka no? Diri sa atong ebanghelyo, akarios ang atong kuan, kanios ang atong tubag sa Salmo. Tanawa, gihigugma ko ikaw o Ginoo akong kusog. Mahimo ni natong strength, mahimo natong kalig-on kining maong sugo. Kay kun nahibaw ta aning maong sugo niya magsigitag tuman ani ang Ginoo mukuyog nato. Diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo kay naaman to'y bata nga patulon, niya pagpatol nas bata, di na sila ka papahawa sa, di sila kaayo ba? Mao tong gidangat to siyang mga apostoles, ang iya sa mga apostoles, wa sa gyud ka papahawa sa maong sakit, ningadto sila ni Hesus, nya ningon si Hesus, ito yung tubag dire, pagkawalay pagtuo o pagkasayop ninyo, magsigi na balang akog uban-uban ninyo, magpunay na lang kog pailob ninyo. Nga naman, kay kadto, ngawa sila kapapahawa sa yawa, timailhan, ngawa sila'y pagtuo. Kay ang pagtuo di ay mga igsuon na tinud-anay, magsigi tagtuman ni adtong greatest commandment. Katubang higugmaa ang ang Ginoo ikusgan sa tibuok mong hunahuna, tibuok mong kasing-kasing, kalag o kusog, o higugmaa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ang nahitabo kay nahigugma man sila sa ilang kaugalingong katakos, ang ilarang kusog, ang ilarang gahom, maoy ilang gigamit pagpapahawa sa yawa. Kay ka naman kung mahigugma ta, nakasuway na mong na-inlove mo, gilingya imong tupad na kasuway kang nahigugma ka. Unsa may mahitabo kung mahigugma kag usa ka tawo, murag gusto ka nga siya na'y tag-iya nimo. Siya mo'y imong kanunay huna-hunaon, siya mo'y gipitik sa imong pagbati. Nya, murag ididikit nimo niya ang tanan nimong mga efforts, tanan nimong paningkamot, dedicated na gyud ngadto niya, o gani itugyan pa nimo hastang imong kalag. Mabitan ang daghang gapuyo-puyo karon kay they love each other. Anya, ingnon dayon, ayaw mo anak, kay madaot inyong kalag. Siya na may tag-iya sa akong lawas o kalag. Pangambak mo atos impierno. Kana bang, kung ang imong gihigugma, tinuod gina nimong gihigugma, siya na'y manag-iya. Sa to pa, ang imong huna-huna, ang imong kasing-kasing, imong kusog, tanan diha nimo, ang makatag-iya na ang imong gihigugma. Tanawa ragon ng inahan nga nahigugma o amahan nga nahigugma sa ilang anak. Unsa may mahitabo, tanan nilang paningkamot ang anak maoy tag-iya. Hastang ilang oras
Inighilak sa bata, bisag kaadlawon dako mumata gina sila kay ilang atimanon ang bata. Kasuway mo na? Oh. Pero nasa mga animal nga mga ginikanan, ang bata di apastiyan gipatay na. Kaya nga naman wa man mahigugma. Oh, nasa na. Pero nahigugma ka, oy, hasta imong kinabuhi. Tanawa ra ng ginikanan. Ingon kinahanglan jud ka mag-bed rest, di ka maglihok-lihok kay batagak ning imong anak. Hala, higda gyud. Wag tang tanan. Mao na ni tag-iya kay nahigugma ko aning bata. Gusto jud ko nga matawo ni siya. Akong buhaton ang tanan. Ana. Anong luyam kay mugnaw. Basta nahigugma lagi ta. Mao na ni tag-iya. Nakaron kung ang mga apostoles matod pa ni Kristo kung nisalig pangadto niya, kung naapay pagtuo ngadto niya, ingon siya dire, kung naa pa lang mo'y pagtuo, igong pagtuo, pasabot pagtuo ba nga tinud-anay kana bang motuo ka nga ang Ginoo nay tag-iya sa imong hunahuna, kasing-kasing, kalag, kusog, unya ang imong pagbuhat para na ni sa imong isig katao, matod pa niya, makamando ka ni ining bukira nga mobalhin ngadto sa dagat og mosunod na nimo. Mo nang gitawag nato faith moves mountains. Ang pagtuo makapalihok, makapabalhin og bukid. Gi ko no babe, lingiyay mong tupad. Ing na ako'y pagtuo, mugwapa ka. Sige. Ana, wa na'y kinahanglan ka ng adto pakagparlor, na ako'y pagtuo, mugwapa ka. Nya maingon sa siya, mugwapo ka. Ana, mahitabo ka na. Mahitabo, basta tinudanay, imong pagtuo. Mo na ingos Kristo, magsige lang dyan kong pailog ninyo. Ako nga naghatag ninyo sa maong gahom, ako ragyapon mo imo perform, kay wa mo'y pagtuo sa akong gahom nga gihatag diha ninyo. Nabitay nang utanan nako, Father, sa kadaghan sa imong projects ba diha sa inyong parokya, wa ka ma-stress, wa ka ma-pressured. Inyong tanaw, saman, na-stress ko? Wa gyud. Nga naman. Ako man ang giisip nga projects Ginoo. Ang mag-uol man ko, giya sa kong patyon karon. Ay, sus, siya na mo pili og tao kinsa ipuli nako dire. Kung gusto niyang mapadayon ning project, napay mo ingon, Pader, dinhi na lang yung kasliluan sa dinhi sa San Vicente, kay mag-unsa na lang may kunwa ka. Kahilas baya ninyo. Wa manggay mo mamalit og slat, nga hapit ani nangagisi akong baba diri winali nga pamalit mo og slat, wa manggay mo na malit, niya mag-ingon-ingon pa, dinhi na lang ka. Storyay. Ing na hinuon nga, Lord, dinhi na lang gyud ka unta. Ilhon ka namo nga niya ka dinhi, og sundon ka namo. Kana. Kaya ang Ginoo may tighatag, di mas padersiano. Di gyud. Napamaganin ni komedya nako kay dihabay akong ka-appointment og pangaon ba. Nya pag-abot nila, nagkagubot, kay nauna man kog abot, nagkagubot ang mga crew sa restaurant kay gasigig pa-picture nako. Nya nakakita day sila. Pagsuod nila, pastilan pa sikata na gid ay nimo no. Sunan ka ni, nagpa-picture sila nimo. Nya ingon ditong usa pa dir, giunsa nimo pag-handle ning sikat na kay ka. Nako, wara. Disown. Sige ra jud kog ingon, di ni ako para nis Ginoo. Mo nang di jud ko ma-stress. Nga magsigi kong tarong ani akong naong, hala na arabay magpa-picture, tarungon ko ni akong naong, pagwapuhon ko ni mag-unsa tayo tawagan na kanang magpa-facial ko. Nana, kay sus daghan na bang magpa-picture na ko, tarungon ko ni akong gisulob, kinahanglang nindot. Pa-picture mo, bahalag wa ko'y panghilamos, hala, picture da.
Kay mao man ni ang kamatuoran, total dili man ako'y inyong gipapicturan ang Ginoo man. Di ba? Di man mo mutuo. na pag ingon ako, Pader, kanang imong wali ba? Imong wali, kada adlaw si kag wali, wa ka ma-pressured ana nga magsigi kag preparar kag kinahanglan ang akong wali parihagid sa katong gahapon, parihagid atong uban, kinahanglan ang quality sa akong wali ingon ani gyud. Giunsa man ani mo pagpreparar? Wa ka kuan ana, wa ka ma-pressured. Nakuha gyud. Ingano man, nako di man ko magpreparar. The best preparation is not to prepare. Unsa may akong gipreparar? Ang akong kasing-kasing, akong huna-huna, ang akong kusog. Akong ingnon Ginoo, Lord, ready nako, gamita ko. Use my mind, use my heart, use my strength, use my mouth. Og unsay akong isulti ani nila, og unsa say imong gustong isulti nako karon, kay buangon ra ba sa kay ko pariha rami. Nagtuo day mo nga nagwali ko dire, ako'y gustong mo pakatuon ninyo. Nagkatuon sa ko sa akong wali kay gikan is Espiritu Santo. Mao na pariha ra tang nagkatuon. Inig-ingon ako nga pamalit mog slot, ako sad mo palit sa kog slots. Kada semana sa kumupalit, igingon ako ninyo, mamalita kada semana, hibaw ko nga ang Espiritu Santo mo'y gasulti ana, naaman sa ko'y income, kanang akong stipend, mo palit sa ko kada semana, gitswayan akong tuman, unsay akong gisulti. Nga naman, di man na para ninyo, kung dili para sa na ako. Nang dungan-dungan rata. Nyag di mo tuman, narada ninyo, ma-stress gid mo. Pero tuman mo, adi gid mo ma-stress. Kana mga bata dias gawas, mura nag mga gansiyang, ubay-ubay baya na. Dako biya tag konsensya ni mga bata. Ato layong hong dako biya tag gasto ana nila. Gasto na karon kanang pondoka, ilang school supplies atong panghatag, ilang pagkaon, ilang snacks og uban pang mga miscellaneous diha. Kanang abang anang mga tents atong gigamit. Ana sobra guna sila usa ka libo naron diha. Nyawa man ko kapangandam anig baligyag slots, ako na lang giapas ang slot. Unsa toy slot nato karon? Special slot para ani DWD, Divine Wisdom and Development. Kay nihatag ta nilag wisdom through catechesis, nya development sa ilang personality na mahimo silang suod sa simbahan. Ang atong gasto diha mukabat nag mga labing minos or average, more or less, ingnon tang more or less 600,000 ang expenses na to anak karon. Nya maligya tag slots, 100 per slot sa DWD, Divine Wisdom and Development. 6,000 ka DWD. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 529 ka slots, naapay 5,471 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ani. Yes. Nya hotdon tanig palit ugma ha, kay i-refund nato, kay gikuha ni natong maong amount nga mga 600,000 gikuha nato gikan sa atong mga slots sa aning atong project. Nya ato ning refundan kun mahimo, ug di kay mahimo charge to experience. Pero ipahurot gani nako. Di jud ko ni hunongag baligya hangtod mahurot ni, ug mahurot ni ugma mas maayo. Nahurot na ba akong GCash? Sayo kayong napuno akong GCash karon, 500,000 raman ay limit. Mga 3 days ago napuno na ang akong GCash. So dili na mo kapadas akong GCash. Ang atong available nga GCash karon mao ang kang Brad Luloy, Bernardo Jacobi, ato kunong i-flash na diha 0905-288-5131 niya ang kang
Remedios Ocaba, ako aning atong sekretary. 0955-763-2080. Mo ni ato mga GCash available karon ha. Diha lang ninyo ipadala. Ayaw mong padala sa atong ubang GCash kay mas scammer na sad na, mas scam na sad mo ana. Nya salamat sad ang atong final nga update sa atong 4-slot challenge ni abot gyud og 1,768 ka 4-slot challenge. So pakpakan nato ang namalit ang ni-appeal niya ang ato karong slot sa SBF DAG niabot na ang atong halin og 40,511 ka slots. Lain na sang pakpak. Salamat kayo. Ako lang ning ipanghisgutan ngano man mao ni ang nakapawagtang sa akong stress. Gisugo ra ko sa Ginoo pagpamaligya. Sige ra sa kog baligya. Siya ra say mutandog sa mga kasing-kasing o hunahuna ninyong mga parishioners dinhi og sa online parishioners aron papaliton mo. Hinaut unta ang inyo sang mga kasing-kasing hunahuna kalag og kusog makamaosad nga mutuman niining maong mga pulong sa Ginoo. We can move mountains. Na ining sulti nako karon nga nalingaw ko no kay siya sa atong kumbinto nga nahumana ang structural tungod lang aning atong slat-slat. Siya di jud ko katuo pa dir. Nya dako pa jud kayo inyong building. Nako napa ginay mas dagko pa anaon niya. Isa ngiga no slat-slat ra nya nakatukod mo ana. Nako tukod maganing kapili niya nga dako kay to 40 million to kap nga 45 million to ang gasto. Slat-slat ra gyapon tungod kay ang Ginoo nay mo move sa mga kasing-kasing. Siya mo imo palihok sa inyong kasing-kasing. Nya kung dili ganin na mulihok inyong kasing-kasing, pasabot mga buangon mo. Ngi katapusang lingi sa imong tupad ina nilihok na imong kasing-kasing pagpalit og slot, ina kono. Ina ni move na. Ang uban bungol kay istanan sa wa ko kabati unsa man to? Unsa man ang slot? Di gyud maminaw ba basta slot na hisgutan. God will move hearts and minds aron mo palit throughout the world. Salamat kay ninyong tanan nga nagpatalinghog sa Ginoo. Matuman atong mga projects, kanira rong atong Congress, Children's Congress, dako kay nagikatabang sa atong mga bata, nya formation sad ni sa atong mga PYCC, sa atong mga batanon to manage events for God, nya formation sad ni og kaning fulfillment sa atong mga parish catechists nga mo'y nag-manage sad ani together sa PYCC. Dako kay ni og kahimuan sa pagpalambo sa ilang kinabuhi. Mo nang gastuan tani, gasto magita ng disco, gasto magita ng tari, gasto magita ng sweltres, gasto magita ng tungit og madyong og inom, kani pa ba na purting nindota anig igo sa atong kaluwasan. Manindog ta. Mga igsoon, diha sa pagampo, sa timos nga pagtuo, mudangop kita ngadto sa Dios ang atong gamhanang amahan, ug moingon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang simbahan ug ang iyang katawhan malig-on diha sa ilang pagtuo ug mosalig sa Ginoo panahon sa mga pagsulay ug kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga kasing-kasing sa mga nangulo sa kalibutan dili magmatig-a ni malimbungan sa kahakog, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang tig-ang mga makasasala mobalik na ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo tungod sa ilang balatian, makakaplag og kahulugan diha sa mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw
ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makadangat ngadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Labing makagagahom og mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag, nadawat na mo kining among ihalan, ang panubinong aabot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanon sa kalagalang kanao. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makapadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining panagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong buktong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pataygon ang imong ngalan, luwabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, laigon sa langit.
kasalanan ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan-uwa sa kami sana kan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nga ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga kalawat kanimo, kapanipangulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, nanakan imo, ulan ka sa mga babae nga tanan.
Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos nun nga gahom. Nya, mahitabo rani kung naagit tay igong pagtuo. Pasabot, ang atong pagtuo mo dala nato sa paghigugma sa Dios, sa tibuok natong hunahuna, kasing-kasing, kalag ug kusog, ug paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Kung ato ni sigihag hinumdom ug praktison, wa gyud mga yawa nga mo standby sa atong kinabuhi, mga wagtang ng tanan, and we can move mountains. So salamat ninyong tanan nga namalit og slots atong hinumduman, nga duha na kabuk atong slots karon. Ang regular, ang SBF DAG na apay 35,489 ka slots nga available, ug ang atong special slot para aning atong Children's Congress tag 100 per slot na apay 5,471 ka slots nga available. Nga sa atong GCash, close na akong GCash for this month, ay namo padala dito na lang mo sa ilang Bernardo Jacobi, Brad Loloy, o ni Remedios Ocaba, ang atong sekretary, usas mga sekretaris din sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa Maria, inahan ni Yesu Kristo, nausa bituon sa